Bantay-bantay diha ah. Basig nanay mo agi ron. Mainit na kay diri mabago tun pa jud kayo ma. Wa biya ko nireklamo ha nga gigutom pug ko. Napuya mo si pangatang diri wa may moagi diri. Pagulat diha. Pre, duha na guys na imong gipalit. Maura jud naigo sa tong kwarta pre. Dubok naman siguro ni pre kay pula man kay mata. Aw, wala na itulog pre. Mo na ni pula ang mata. Uling, ipalit kag uling. Aw, dili ni mawala pre. Sugba ganino. Aw tara, kay gutom na kayo. Hala, nanay tao. Uy hala. Ma, may tao. Nak, pagbantay diha. Panuda na ni. Sige ma. Lana syutan. Ma, ako'y kuha sa isda ha. Ikaw kuha sa uling ha. Oh, sige na. Tara. Hoy, ibalik na mo isda. Ang damay pre. Wala pa ba tagakaon na to? Gugdo na to pre. Tara, dagan. Ma, dagan ma. Pagdali na. Dagan na. Hoy, Balik na ba? Wala pa ni bayad to. Nak, dali dira ba? Ulat ako ma. Nak, dali ba? Dali. Ma, ulat ako. Ma, nagkuha na kag bato ma. Nagkuha na ko galing. Unak, nanang bato. Dala ng haling. Ma, narang haling. Nak, bulog huyop. Nak, kanu sa pa man ta makakauna ni? Uy, huyop ba? Huyop. Inuuyop na ko, inuuyop na ko. Gutom na kay mama. Ako ko na istaron. Ayo, sig reklamo ba? Maabsan tas tag-iyaan ni ron. Wa pa ba ni naluto? Ay, tagmo na ko kuyo diri ma. Gutom na kayo. Ayo na ba ako? Hoy! Agay, gutom na kayo ma. Hilaw pa na ba? Wala pa na naluto. Unta ko man na ako eh. Kani ba musikam eh? Pagguhaw, suglod dito ka. Kay para musigan eh. Gutom mo ba kaya? Sige ba kapanog ko? Gutom lagi gutom. Gutom pa sige tugon. Gutom mo ba kaya? Agay! Bahala ka di anak. Yahay na nag-survive. Gutom na kayo. Ang ulo kay ka ba? Kakuha na eh. Pas mo ko.